Morning, Yurebay! Morning. Ako din si Jiggy. And so, Suki ko ninyong tigpaminaw sa inyong mga programa. kapaldagan ako, and a boom like Jackie, you got a boom like Jackie. Boom like Jackie, you got a boom like Jackie. Ulaw na Nicolay. Uyab na ako si Jackie. 1 year na mi sa mong relationship. Sa diha naka-decision ming magbuwag na lang mi. Pero man, Wala lang. Kinahanglan daw na mong space pareho. Gusto na mo mamahimo ming astronaut. Sa tinanong ko nadlok. Babae lang hilakan. Girls, let them suffer. Ako basta na lang kung mga barkada, lipay na ko. Isa sa kong katropa, si Miguel. Bata pa lang may barkada namin ni Miguel. Murag, best friend na akong treatment siya. Sabay-sabay na po may pagpangadarit. Nay taga-banda. Duha ka bukalista. Uyab po naman ang duha. Kunay mag-best friend. Uyab po naman ang duha. Mag-exoon. Uyab po naman ang duha. Mag-ig-agaw. Uyab po naman ang duha. Ka-office mates. Uyab po naman ang duha. Classmates. Uyab po naman ang duha. Wala may pili sa kong barkadang si Miguel. Store bukas ko pagtulog, ha? Sumpay na may tinain ni Miguel Dolanday. Kilatis na kayo na ko ang baho aning atura ning migugug kay migod. Nagsugod ang tanan sa dihang nagbuwag sa kuha si Jackie. Dito na nagsugod. Ang gato, dagong geboy! Sige, bulat na! Tukol na ni mo nga mamantag isoy! Ha? Bulag nga ni maod ya! Ako pala isoy na ko! Ano ginawa naman ka, Jackie? Grabe na kayo sa sakripisyo ni mo! Grabe na kayo niya yung anaw na ko limang tubak! Pero juga ka nga magigbuwang ni ko! Girls! Let them suffer! There's a lot of fishes in the sea! Ay kog, kwan-kwana! Ikaw, astila ni mo, babae lang ka! Nagkalang kagwapa ni mo. Pagkakita pa kung mas gwapa ni mo, kahit tisoy ko. Ilado pa yun ko din nga manulay din sa toong barangay, itong purok. Nya, ananahon ko ni mo pag istorya nga. Pangko ka nang nakoy bunis liog, ay ko. Istorya. Ami mga nang bun ito, dito up man ito. Sorry na good kaayo, good. Ay na.
Istorya na nani mo na ko. Na, magbuwag ta. Ya ka na. O sige, maumang ka na yung gusto. Magbuwag ta. Mura mo na ka gwapo. Maot na ba kayo ka? Napay mong tingkoy nga pating laguma. Nanap po na na ina ng istorya. Di lang kita kalikog isa kadlaw, kantsawan din tanim mo. Eh, bulag ta. Ya ka na. Kira juga kayo. Hambog kira juga kayo. Bantay na juga. Bantay na juga. Chegi. Chegi. Ba? Ay, sus! bro, pamina, bro. Bro, anong gibulagan man? Chigi is my name. I have a lot of chicks in the poultry. Bro, sultihan na ka, bro. Poultry in the sun. Dapat, Ay, sus! Ay na. dapat gampingan nyo to si... Kampingan, bro. Ako, bro. Kanang mga babae, bro, magas kong kamot na expiration date. Tambugiro, ginto nga naman, libayak mo. Takbo, bakay. Bro! Ikaw, bro, ikaw naman juga gwapo, bro. Mag-ay ko ka, kauyab gwapo ka, bro, ba? Ako pa dili gwapo ron yan, siya yakbo kayo. Bro, paminaw, ragon. Kabalo ba ka? Nga, Nasa? buutan kito si Jackie? Bro, sabi na na. Ako di ko ka nakikbutan nga babae, bro. Mas doon ako ka ng balaban. Nang kusalaki, astig. Ano ka babae? Ikaw ba? Dugay na mo kitang mag-best friend. Pero naroon na rin mo, hindi ka maminaw sa Bro, kuwas. kabalo ba yun ka sa kuha, bro? Kabalo ba yun ka sa kuha mga kuha nga babae, bro? Tasa kayo ng 3 months, bro. Chase magasin na yung ko. Oh. Para kung di mo, si Mandal lang. Anak ka, maninood ka, bro. Ako, bro, kung ako'y... Sus, mali, gini mo, bro. Bro! Oo, tanim bulag ito si Jackie, bro. Wala. Kabutang ito, Sa bro. tanang ipangbuhat na ko sa kong kinabuhi, bro. Ako'y gimahayan, bro. Aw, ikaw ba si... Istoy ko kanya, bro. Tanawa ba? Ha? Tanawa ba, ha? Bro, imong suwang unay mo mo. Bro, dili na, bro. Nagkaon ko sapal dito, bro. Kanang paborito mo kina ko kinagod, bro. Kanang kinagod mo gabi, bro. Kanang primerong kagod, may lami pa Okay kayo. na, wala ka ni. Sao, ikaw ba? Bahala ka. Bro, ayaw lagi ko pa na istoryahe kinana, bro. O, asa nang buka? Ay, actor po ka sa kong didang na unsa naman ka. Namaw na. Kasi Mao di ay. pitchel akong didang, bro. Mao di ay. Oh, ano nga, kani. Kuha mo po kay bakuran po na kibulagag. Iyak niya nga, tagabol. Ano ba rin, bro? Sige, ayo. Abay ka, bro, abay ka, bro. Abay ko 20. Tama na. Wala na tayo mabuhat. Ano? Istorya mo yun. Biyahig ni Walwal ni Batbayhanan. Ang istorya namin, Jiggy. Grabe nyo kayo, gel ba, gel? Ibigay ito, Ingon siya. Grabe kayo ba? Wala naman yung gwapo, tawanan yun. Ikaw di ba yung gwapo, pero mas maot kayo ito ba? Ilan kayo tisay ko ng siya na huwag. Grabe kayo ba? Buutan man akong best friend. Saan nag-abot ko? Butan ba? Butan, ana. Ayaw ko ginagbutan ba? Ipatakitan ko niya. Hindi na ko manawa ng yung gisulti na ako. Grabe nga, it's hurt, you know. Sige, ano na lang. Total ba? Uy, paminaw ba? Wala kayo nagagad og director. Walang yaga niyang date. Igulang ka niya siya. Aling ka niya kakasabot. Hindi lang kayo kasi mga tumagan. Pwede kita na lang mag-date.
Okay na na mo. Wala na kayo uyab. Okay na, wala. Adik-adik ko kaya. Anarit mo doon magkagdak. Adik. Wala lagi. Wala na lagi uyab. Ano yan? Bayanan. Wala na lagi. Gusto kita kung naa. Sino naman? Sulod ka? Sultihan lagi tikag na mo gulain. Sina, kita lang mo di. Kita na lang. Bantay ka. You still have my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. All of my life, I have been waiting for all you give to me. Open my eyes. Salamat yung kaayo, Miguel. Ngayon kong hilipay ba? Nalipay yung kay Kuaning Adlaw ngayon, nani. Basta, ang importante lang, malipayong ka karoon. Oo, siyempre naman. Piyong sa piyong. Piyong. Piyong, ha? Up. Okay, bukay mata. Charan! Flowers for you. Ay, salamat. Magalong kami ka. Salamat kaayo. Oh my God. Wala ko lang expect kong hinaani. Oh, muto ba kang magic? Anong kayo mo magkaana? Siguro, I'm under your love spell. Dili. Oo. Oo ka. Oo na lang ko. Na-enjoy yung kay Kuya Miguel ba? Pinalagi tirada ni mo itong babae. Kabulo ka, lahi Ginaba. kong diskarte sa mga babae. Sa imuha lang ko na ingani. Ala, ang galing mo naman. Salamat kay Miguel. Siyempre, sa kada babae, lain na yung ginay mong style. Mama. Pero, lagi, broken hearted mo buko sa una, gibiyahan ko, nag-Japan lagi. Pa? Marang ginadi, wala na usab. Grabe mo ka kagit over, Ana. Nakagit over na ko, suka naabot ka. Chichi! Ay, kalagian. Agay! Tayo ka! Agay, kung sa'yo problema ni mo? Ito na yung kagaiwan. Ganun na yung Agay! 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 Gagagagay. Kung sa'yo problema ni mo? Ano ba? Ngayon mo mag-i-smelling cookie sa kong uyab. Sumpah kong kagikaw kayo sa lang ba dada. Kung sa'yo pasabot ni mo? Sabay best friend na bay! Ay, kuha na. Sumpah kong kagikaw ka na niya. Agay bay! Hangad. Agay, may igo. May best friend na bay, wala nila. Ano yung mag-ikuha na ako uyab? Ano yung mag-gidit ko ng uyab eh? Bulag naman. Gwapo ka. Bay, bulag naman mo ni Jackie bay. Ganun na kumulag nga. Uyab na ako na. Agay bay, ako ang... Uda ka. Agay bay, bahalag uyab mo, basta uyab ta, na raman pura kuwag. Double box ba Bay, Ay ko ka na Tidor ka. Tidor ka. agay. Ano yung ano ka? Tidor ka. Ayaw ko pakita si mong naong Agay bay. Bawag ilok na mo bay. Ilok pa ng pantay no. Bay, Tidor. Wapali ay!
Dili, bay, best friend ko ta bay, magkana ba? Kulata ka na ko, dili. Dili lagi. Kana ba? Ano ba? Jigs, paminaw Jigs, ulay na itabo sa mga Jigs. Oo, mangkon ko nakagusto ko kay Jackie. Sa una ba? Nakaulan pa mo. Pero, kuan. Sige, kamino ka. Ay, imo talyaw, natanggal na. Saman? Imo talyaw. Kadala. Ang tapis di, oy. Kadala. Niinit mo na ang lawas, eh. Sige. Wala lagi. Ang storya rami ang ba't sa inyo, ay. Tambakan ako siya kung makibalik pa ka o dili. Wala tagagidautan, may gugod-tagod. Nya. Wala na ako nagkasabay-sabay siya kay Migo man to. Abay? Oo. Ay, kung ka napag-storya, bay. Sa mata, best friend ko tagod. Kauban ko ta, kumpanya tag lastiko, kumpanya tag Julin, unya. Kauban na magpaawig naman, unya mag-away ta tungod sa babae. Di ko gusto, na mo nang laylo na kung kita-kita siya, kay di ko gusto malaing ka sa kuha, Jigs. Migo ko ta, Jigs. Di bay? Di ko magata. Oo. Yes, bay. Na? Yes. Oh, dali, be. Dukol dili. Manood magkat. Wala mga mukis. Aping lang ang dalip man mo gusto. Litan, be. Ano ba? Mga ganyan yung imong salikan ba? Oh, litan na ito. Bebe. Tanda, doon ka. Kadaon, be. Kadaon. Kadaon ka saha. Ayun na. Doon.